pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Maayong adlaw mga kaigsuunan. Karon adlawng Lunes, November 22, 2016. Ang ato ang ebanghelyo karon gikutlo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Lucas, chapter 21 verse 1 to 4. Ang ebanghelyo nato naghisgot kabahin nining isa ka widow, nining isa ka byuda nga kabos nga siya naghatag sa iya ang offering ngadto sa templo. O kini siya gi-compare sa Ginoo sa paghatag ni adtong mga dato nga daghan kayo o gihatag sa templo. Ang gihatag sa byuda, gamay ra kayo nga sinsilyo. Apan niingon ang Ginoo nga mas dako pa ang gihatag sa byuda kaysa atong dato. Tungod kay kini nga sinsilyo, maunay naa ra gyud sa byuda. Apan ang naa sa dato, daghan kayo o kato siya kumingking lang ang iyang gihatag ngadto sa templo. Kini mga kaigsuunan ng atong ebanghelyo karon, nagpahinumdom nato sa duha ka punto. Ang unang punto nga mao nga ang Ginoo wala nag-after sa gidaghanon sa atoang gi-offer bisan unsa pa na nga projects sa simbahan, mga pagtabang ngadto sa mga kaparian o sa mga nanginahanglan, bisan unsa man nakadaghan, wala siya ga-after ni ini mga kaigsuunan. Ang iyang gitanaw ang atoang generosity sa kasing-kasing. Kung kini siya kinasing-kasing ba nato nga gibuhat, kung kini siya ang atoang reason o atoang hinungdan nga gibuhat ni nato tungod kay kita mapasalamaton o nagpadayon sa paghigugma sa Ginoo. Mauni ang iya ang unang punto, mga kaigsuunan. Ang ikaduhang punto, maunga sa atuang tagsa-tagsang ginabuhi, kita unta maka-appreciate sa tanan natong gasa nga muabot sa atong kinabuhi. Kini siya tanaw unta nato nga makatabang ni siya unta pod nga gasa ngadto sa uban nga nanginahanglan. Kita unta mapasalamaton kada adlaw sa tanan nga grasya o sa tanan nga mga gasa nga atuang nadawat kay daghan nga mga tawo nga mas nanginahanglan pagyud ni ini. Ang atuang mabuhat isip pagpakita nga mapasalamaton ta, maoto siya ang unang punto. Ang paghatag nato ngadto sa templo o maghatag nato ngadto sa simbahan aron sa paghinaot nga ang simbahan pudunta ang makasabwag ni ini ngadto sa mga nanginahanglan. Kung kita po di puta unta nga muhunong dito lang sa simbahan apan sa tagsa-tagsa nato nga pamilya, ato pong himuon nga kanang practice ang paghatag ngadto sa ato ang mga kasilinganan, sa ato ang mga nakita sa mga kadalanan nga nanginahanglan gyud sa tabang. Niini nga paagi atong gipakita nga mapasalamaton ta sa tanan nga grasya nga nibabot sa atong kinabuhi. Maayong buntag mga kaigsuunan. Ako si Father Ronel Macaldo, usa ka Franciscan TOR na taga Santa Filomena, Iligan City. Maayong buntag. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.